Pero kamo gyud mo pahimutang ang Ginoo. Ang ubang tao di kagwantas problema maghikog. Mo na nga tuyokon sa Ginoo ang tornilyo sa tao aron mabuang kinay maghikog. Simba kog masakit, Father. Ikaw gihapoy magpatambal niya. Kay halos ikaw na may nagbuhi anak niya. Tahas ning gihatag sa Ginoo kanako lusing. Ako ning tumangon. Si Father Baltasar na maoy nag sagop anak niya kibali, gihatagan siya og temporary shelter diha sa simbahan. Panagitan og there is a need ba nga madapan ni siya no, madapan ni siya og yung tanang therapy or counseling. Exhaust na to tanan jud ha, tanan jud nga pagtabang nato kang silay. At least no, way bayot nga buang pras nimo. Father, wag itagtungod nga misuway niya pagkuha. Diha na to unta. Iyang kaniini gugma, pamandulon pa magaling unta. Apan, tadihang nakakita sa sitwasyon, murag, ni islag na hadlok. Hoy! Napunsa ka diha. Wa man. Unsay wa good town. Sige magkatuto ka ng silay. Ikaw ha? Ito pa na sa di mo ng buang. Wala. Taka lang yaw da. Sus! Di pa lang kabuang eh. Buang.